higugma ron nga buwana atong mga atong mga ang higugma ta sa siyempre atong mga asawa, no? Kung gihanan sa kutob, di na lang sa ka ya sa imong pamilya, kung gihanan sa kakutob, di na lang ka mamalagad sa Ginoo. Una ang iyong pag-higugma, kutob ra diha, mas labaw unta ang pag-higugma nato sa Ginoo. Una ang ikaduha na ng pamilya. Una nga, ingon ang Ginoo, kung nahigugma mo sa inyong mga ikuan, dili mo mahimong akong tingun-an. Una, no? Nga ang paghigugma ng kalibutan na pinanglan yung tubig. Likod. Jiraya. Tagay kita. Ang dili lang sa paghigugma nato sa atong pamilya, atong mga anak, atong mga trabaho, dili na inana sa paghigugma